Puyan, istambay tay. Nga tigtanaw ni Kisame. Wait, tigi gaway. Ita, wak ba di ko'y kwarta? Purol, gisi kong lubot, marikampras iring. Pinadungkan ito nga, nagahan dito sa sityo. Dito sa sityo Minulos, Barangay Way Pangilo. Wadi nga toon si Do, kay mag-apply mo dito. Wadi nga toon Do. Hello, where are you? Hello? Are you? Hello? Saan? Ay, ba't ito anak eh. Siya na ibang dadalit. Oh, Fernando. Patay na naman. Patay. Lipang ka dado. Kamatay guni mo do, kibaw kag nalibang ta diri. Sa mata, banaan mo di ay. Ba mo babati ka? Usa mo kay ngi, kuan diha god. Wala man kagay kwarta do. Nagahay dito sa sityo Minulos, Barangay Way Pangilo. Kana mas nindot do. Kung sa pamagada. Sige ta na. Pasig malimo po kag di na po ka mahilo. Pag di mangilo, kasakit yung manulti doy. Hindi ta mangilo. Ha? Kuya, mahilo doy. Fantastic. Ay, hagubi mo. Doy. Na, pag-ilis ako kay ato ta sa sityo Minulos, Barangay Way Pangilo na. Naway purbiya ka. Asa dito? Kaya abot to ha. Ikaw na do. Agap wadoy. Aklar kay do, paso juga ni do. Kinakinik tay. Ay, kabala ka daw. Kung gusto, ikaw makapasap. Karoon kita doha. Ika asa tigag imuha. Tarong doy, mahal ga kina. No problem do. Because for you, for me. For everyone. Selamat kido. Don't touch my skin protected. Ha. Tara do, mabuhay na ako eh. Tara. Huwag mo tidak, papilis do. No problem. Mauna ni do. Mauna lagi ni do. Ano na? Mauna. For hide, habal-habal, driver. Ha? Mga play nito do. Usa lagi ni katao. Kailangan na niya do. Good morning, sir. Usa may nakagod sa morning. Nga-play lagi mo here. Nga nganong linggo naman ka, wala pa tingag ipalikura. Parang balik. Ambe ang papeles. Thank you, sir. Please sit down. What is your name? My name is Kilas. Siya, mag-apply ka na to. Nga-apply, sir. Parang naglingkod. How old, sir? How old are you? I'm fine, thank you, sir. Right, bata. Dong, pasar na ka, dong. Balik niya og madong nga, kay pagdag banig, matog ra ka dire. Pwede ra ka magawas, dong. Ikaw, gawas na. Next! Yes. Salamat po, sir. Napakapasan ko. You're welcome. Magdalag banig dire, kay matog ra ka dire. Thank you, sir. Magda ako banig di ako maalim. Yes! Pasara ka bay? Hindi anak nakapasan ba eh. Tungura ni Nitay ba eh. Mga kabata.
Nya anak ko sa next daw. Ikaw na, dito rin kipapo. Kurata mga playa. Mas gwapo pa man ako. Good morning, sir. Inside. Please sit down. Kalingkoron ko ni mo ning buak, sir. Kani kung naw kagwapo ani. Lisi nagbangko, sir. Kurata po ni mong mga play god. Mili kag bangko. Yan, kagwapo na ko. Kalingkoron na ko ani mong buak. Ilasan. Ang mga play. Pagbarog lang diya kay ako tikang i-interviewon. Okay, sir. What's your name? Patay good nimo, sir. Ibaw na ka na data na kung pangan. Okay. How old are you, Og? Asa ka nakatira? Ang mangutanan naman sa kay. Kasi, nakam niya tanan. Naya akong edad. Kung asa ko nagpuyo, niya tanan. Ba't tugon mo mga play? Sug-isog ka. Alang-alang sir, sikim ko pangutanan kung pangan. Asa ko na nagpuyo, nga nanam niya tanan sa kong papilis. Tanan, sir. Kamatay yun. Ay, nagpang-apply. Kaya suko-suko, hindi ka. Dala papilis. Uli, lang ko dali, sir. Ano ito? Dakong naam mo. Nya, Pasar na gaway. Kaning naw nga, di ka pasar. Yan, yatod kong papilis. Ano sa kong pagkabray? Genius kayo ba eh? Manguli na tanan kay pasar na ko. Asar na. Ah, Ay, sa dito naman.